Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pusit! Alagot! Kapilit na rabas akong panit. Kinala makaligo na ako makailis. Mapit una ko sa department store. Magpalit kong mga bagong sinina o mga personal akong gamit. Sa dili pa ko mula sa pension house. Pusit! Nagtuga makapugong ka na ako sa ako niyang pagsamok-samok ni mo, Josh. O sa bag-o ni mong babae. Ha? Dili. Kagisamok naman ni mo ako kinabuhi. Pwes, samukon ko usab ang imo. Ay, dili ko magpa-stress. Makalaw sa hitsura ang stress. Mas may pag mag-shopping na lang ko. Guwapa ko. Oh, nahinumdum ko. Kabuang. Saan naman ang pizza ka ron? 16. Oh, 16 na di ay. Nasato pa. Birthday na ako. Kabuang. Sa akong kabisi. Nalimot na malanday ko sa akong birthday. Happy birthday to me! Mag-celebrate ko. Mag-celebrate ko. Balag ako na. Kinalang i-celebrate ko paghihapon ang akong birthday. Mag-shopping ko og mayo. Muna i-treat na ko sa akong self. Huwag pagkauman, magpaspa ko. Mawa na totally ang akong stress. Makarelax pa ko. There's always a way nga dili mag-uol. So why stress yourself? Pero sa dili pa, kinalang mo kaunon ako. Dili na madahang akong kagutom nga gibati. May aksyon nagkurog ang akong kaunuran ug ang akong mga kamot. Mulaos ko sa paborito na mong kananan kaniadto ni Josh. Mag-stress eating ko. Pero for now lang. Usa na pa yung oras Nya karon pa ko makakaon. Sugad kagahapon pa sa udto. Manimaos ko kaon karon og lami. It's my birthday anyway. Ang binala ng bata. Ako na soda na sa among kwarto. Kanina ka pang nagugusan na. O, okay ra, oy. Abihin na lang ang paltahan. O balikan na lang sila si nanay dito sa baybayon. Ako na'y bahala ni Inday Elaine. Kadyot. Isoda ang bata. Di na kasagdanan na. Tiwas na diha og katog kay kapoy kag langoy-langoy og dagan-dagan. Mugawas na karon makaligo ko. Pilit kay akong lawas sa singot ug parat sa hangin sa dagat. Ay, kabayo gid ako gut. Unsa? Ha? Unsay dako sa kabayo? Pastos siya kada. Wadi abi. Babag man kada sa tubangan sa pultahan eh. Kasama sa di makurat. Hawa ba? Karon o ugma? Karon. Laagta? Karon o ugma. Karon o ugma? Katawanan ka o laagan lang yun. Sigatubang na ko, Divme.
Naong ni mo ay Gwapo. gara sa ka. Hawa ba? Makamatag yun ang bata sige tagsaba-saba din eh. Laag lagi ta. Di ko. Kapoy. Mas kapoy magpuyo sa bahay. Unya, daghang kagyuna-huna. Wa para baka musulti na ako ha? Kung unsay mong problema. Ungto na, Agay, na. uy, asa mo ko ni mo dad? Mamitad ba? Dave sa ba? Uy, asa ta ba? Basta, Di ko mo laag lagi. bahala ka. Wa ko kadungog. Bungol. Sakay na, baby. Baby ka dyan, hilong pa lang ka. Sakay na gani. Aron mahilom na ko. Di lagi ko mo laag. Dave! Hoy, Dave! Asaman mo! Dave! Kining. Tiyo, palihog ko gingon ni nanay nga may adtoon me. Na, Ya. Dave, tiyo ay. Siya na siya bahala ni Ilin, tiyo. Oh, sige na. Sakay na lagi. Agay, uy, mapakong ko pa. Akong kamot ang mapakong. Ug dili ang imo uho. Kay gitabunan ako. Sige na, pailaw na. Okay na? Oh, I love you, baby. unsa? Mura magkagbata. Yung anaon man ang bata gusto pag ulo-ulo sa amahan gud. Tuoyan ni mo yo pamunggo kay anak gud. Maon na. Kada ta, mo lipot sa ko para makagikan na ta. Nilayat na sad akong heart. Nilaom na sad ka heart. Puyo ha, puyo heart. Okay? Let's go. May mahimo pa ba ko? Gikidnap naman ko nimo. O kay kidnap, wa kay mahimo. Bisan asa pati ka dadon. Asa mangyud ko nimo dad ha? Asa may gusto nimo? Sa imong heart. Unsa? Char, Gemma. Bitaw iya asa bitaw gusto nimo nga mulaan? Kaila kag tuga-tuga kag panaon nya wa ka kahibaw kun asa ko nimo dad Yay. Kapoy nimo ambot lang roy nimo diha. Kay mo uban na gyud ko bisag asa sa langit o impyerno pa ko nimo dad basta kauban ta lang ka. Ge. Sige. O sige. Ato tag impierno, dayon langit. Kadaghan ini na order na ko nga pagkaon. Ug kay kaila man ako ang manager ni maong restaurant. Iya kong gihatangan og complimentary cake alang sa akong birthday. Kalami ra ba si sura sa cake? Dugi na kay kung wa mo kaon og cake. Kay makaguba sa figure. Pero karon mo kaon ko. Og unya, magpalit sab ko sa paborito na kong ice cream, ang Rocky Road. Si Dave, nahinumdum pa ka siya nga adlaw na tawhan ako karon. Ay, nga na ba maguna-una pa man ko kung nahinumdum pa ba siya sa akong birthday. Dili na ka na mahinudanon. Mukaon ako. Asa pa'y unahon ako iniro na? Sa kadaghan sa kong gi-order, wala ko masayod kung asay unahon ako ini sa pagkaon. Ang pangutana, unsaon ako kining mga sobra unya. Oh, problema pa na. Hindi biyaan. O gikan din mag-shopping ko. Then mulhouse ko sa hotel. Aron dito ko magpaspa. Nagsigi kog tabi. Pero naka-out naman din akong kontra. Klaro kay gikapoy siya. Kaswerte na ko nga nakabaton og matuod nga higala. Nga sama ni mo, Jenny. Nga wagi ko talikdi. Nga bisa nagkalagyo tag pila ka tuig. Ang atong kasuod. Wagi hapon mausap. Di na balagati ka paminyoon. Aron dili ka na mawa sa among kinabuhi. Mahimo bang magpakahangol? Aron amo ka na lang liintay.
Here's your bill, ma'am. And here my card. Oh, okay, ma'am. Ako rin na ibalik na, ma'am. Dali lang ha, kay mag-shopping para ba ko? Okay, ma'am, for a while. Naguna-una na ko kung unsay akong pamaliton. O kung pila ko kaadlaw nga mo stay sa hotel. Dili mahimong magtugay ko sa hotel. Kailangan makapangita ko sugod og maog apartment nga akong kabalhinan. Ay, pero okay na. Mangita lang sa kong apartment nga nindot kanang social og dating. Modern. Gusto ko kanang bag-o aron nga ako gyud ang unang makagamit. Excuse me, ma'am. Yes. Humana? Wa kay line card? Ha? Kay nga naman? Decline man good, ma'am. Asa? Decline? Imposible ko na. Mamali ka nun na ako gigamit ka card. Nakaila ka na nako nga kanunay ko din dili ba? Osbi palihog og swipe. Ma'am. Go! Palpak ra ng inyong mga machine din Imposible ma-decline ang akong credit card. Go! Makapila na mo swipe og swipe, ma'am. Pero decline yun. Basin may line kang card diya, ma'am. Kana na lang. May mura ang ATM card, ma'am. Shit. Wait. Kahasol ba ano yung nagdali ra ba ko? Here. Kana lang. Pagdali ha. Ibalik dahil ako ang akong card kay mag-shopping pa ba ko? Yes, ma'am. Sorry kay sa disturbo, ma'am. Ay. Kung kanus ang nagdali ko. Well. Look who's here. Kung bisiton ka naman lang yun. Nganong di aman ng tigwa nga din Makakita naman sa kakog away ini ron. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!